RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Bibi, 21 anyos, minyo o taga Misamis Oriental. Punto legal kining akong suliran. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga pangitabo. Pa, pagkuyog unya mong bibi pa, pangita mong yuta nga baligya ba aron matukuran na tugbay? Sige do. Mangita ako. Magtukod ka og bahay noy? Oo, kanang sakto lang gud. Aron sa naay klarong padulngan akong hinaguan. Sige do. Balitaan lang unya tika. Sige pa. Og bibi, Noy. ikaw na li uban papahangay. Naibawa ra ba ka kung busy kay ko? Okay ra noy, sige man noy. Wa na'y problema. Si Teo Cardo ninyo na ayuta nga ibaligya. Mo ba pa? Unya, okay naman ka. Okay naman daw. Ikaw, bibihan sa man. Okay na to? Okay naman sa to pa. Maayo na kay to eh. Mau lagi. Kung sa may plano ni mo dong, kung di mo tong paliton dayon, at doon dahil na mo ni Bibi, kaya nagkinahana na ba to silang kwarta? Mo ba pa? Sige. Hatagan na mong kwarta. Pila may baligyan itiyo sing yuta pa. Niyan ako'y dang 20,000. Ay, salamat intaon. Pagkapuno-puno na yun na para sa ipatuko na mong bahay. Pero sa dili pa namo ihatag ang 20,000 tiyo, magpinirmahay o sa barangay. Sige, bebe. May problema. Matutas barangay. Karoon na yun. Okay, sige tiyo.
naman kay kasulatan nga gipirmahan si Papa ug si Tiyo day. Oh, naman noy. Mismo gani dito yun sa tubangan ni Kapitan. Ga pinirmahay sila sa kasulatan. Oh, may noon kumauna. Kay basin unyag dunay kakulian puhon ba? Lisod na. Nagyaw-yaw ang pamilya ni Cardo ay kay barato ra kuno kayong pagbaligyas yuta. Unsa ma? Pagani magamit ang yuta nga napalit ni Manoy ni Mugi kanila. Samok na kaayo. Unsaon nga wa masabli ni mapahibaw si Cardo sa iyang pamilya nga mauna nga kantidad iyang gipresyo nato sa ilang yuta. Unya mo ingon ka lang ana. Samok ba ya ana? Atuan na lang to Cardo oy, unya bawian na lang to ninyong 20,000. Mao lagi na tiyo. Gikuyugan ako si Papa din kay kuhaon na lang unta na mo ang 20,000 nga among gibayad nimo. Kay gisamukan man gud si Mama ba nga daghan kaay istorya tiyo eh. Agoy, nagkastor ba na ako, day? Unsa gud di ay? Pastag nila yung mga istorya yun, day. Nabitaw tayo kasuwatan. Di na sila kapahilabot pa na, eh. Ay mo kablaka na. Tiyo. Amo na lang untang bawion ang gibayad nimo 20,000 pero wa na mi mahimo kundili ipadayon na lang kay nagasto naman gid sa among uyuan ang kwarta. Hangtod nga nagsabot nami nga ipasukod na ang yuta. Ug sa diyang among gipasukod, lain na sang samok kinagyaw-yaw na sa dang asawa sa akong uyuan. Unya, nga dugod in taong perti mang dakua ana. Tiya, maumong ko'y gibaligya ni tiyo namo. Usa pa, naam sad mi kasulatan ani. Ay bisan pag maunay gibaligya ninyo. Naibaw mong dako ra kaayo na. Ipatawag ko ng mama o papa ni Muspurok, ang presidente din mga abusadag abusado. Oh, tiya. Pasagdi na ninyo. Ang importante nga nati kasulatan. O naka-indicate sa maong suwat ang sukod sa yuta nga atong gibayaran. Mao lagi manoy oy. Tukod yun yung taong tagbay. Mao gyud pa. O gani plano na ako nga pasumpayan na ako ni. Aw, pwede naman sad pa. Kay naa pa may sobrang luti diha. Mauligi. Unya, kano sa man nimo sugdan pa? Pa, unsa na papel? Gikan sa barangay. Gipatawag ko. Unsa? Nga naman kuno.
Grabe na gyud ang among kaguol ug kahadlok kay nasuko naman sa dang akong magguwang nga lalaki. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makuha pa ba nila ang yuta bisag naay kasulatan nga gapamatuod? Doon naman gud may istorya nga nadunggan nga pwede pa kuno nilang makuha. Unsa may among buhaton? Ikaduhang pangutana, usa lang ka farmer nga akong mga ginikanan ani yuta ang napalit namo. Unya wa pay titulo. Asa man may mahimong moduol? Pwede ba nga kami mapahimo og titulo ini? Pila man sad ang magasto? Ikatulong pangutana, asa man may angay moduol aron mahusay ni yutaa? Nahadlok manggod ko nga makasaang ako maguwang tungod lang aning yutaa. Ikaw pa tog katapusang pangutana. Akong uyuan, wa raman untay daghang istorya, pero ang iyang asawa mo ay grabe makadagyaw-yaw. Unsa may angay namong buhaton aron mahilom na ni siya? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bibi. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Mga personal na itong mga pangutana na to sa to ang mga kapikas, kabanay, ato ang mga kabtangan, atong mga sinunod din ha. O kinsa mga nagmaoy, nabiyaan, nagghosting, agoy ipadanang inyong suwat bisa, suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi gid guys kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kumplituha ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema para amo ang mas masabtan. Okay, usahay maumaor ang mga pangutana pero vary po ang ato ang tubag kung unsaon po mo na mo pag tubag, no guys, no? So kumplito hayog diretso kay para po makibaw mi nga no kay para mas klaro po among mahatag nga tambag ug tubag. And a big shout out and a big thank you sa tanatong mga likers and followers sa kini ang Akong Suliran Official Writers Page ug sa mga naminaw nato pinaagi sa ato ang mga radyo, sa ato ang YouTube ug sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Nya thank you also sa mga likers and followers nako sa Elaine Tantenco Bathan nga Facebook page nako. Letter sender nato karong adlaw, punto legal taga Misamis Oriental. Tawgo nato sa pangalan nga si Bebe. Si Bebe 21 years old, minyo na ni siya. Unya nani siya mga pangutana no sa ato ang drama na sinati nato nga naani issue sa 20,000 nila nga nabayran unya di naman gud nila padayon pero nagasto na kuno sa iyahang uyuan ang kating mga yuta kabahi ang nagasto ng kwarta of course no unya wa ni sila nagkasabot sa iyahang uyuan kani pamilya ramang yun ni no kay nasuko naman ang iyahang maguwang laki. So una niyang mga pangutana guys, makuha pa ba kuno nila ang yuta bisag naay kasulatan nga gapamatuod? Doon na manggod sa kuno sila istorya na dunggan nga pwede pa kuno nilang makuha unsa may buhaton nila. Okay, now kaning kasulatan magdepende gyud ni kay moingon gani tag yuta dapat mo appear gyud na kanang atong ginatawag nga public instrument. Kanang public instrument meaning kaning dokumento nga binding sa tibuok kalibutan dapat para mahimong public instrument or public document notaryado gyud ni para mahimong valid ug binding maski sa mga tao nga wa ni pirma or way labot sa kasabutan. Munay pasabot na to nga binding to the whole world, munay pasabot og public document. Kay kung dili gani
gani kamukamo ra unya naay mga katungod sa ubang tao nga maski wa mo pirma or way labot sa kasabutan or wa man lang gani nakahibaw, no, dili na mabinding kay basta yuta gani dapat public document gyud na siya. Dili pwedeng dili public document siya makabutang, no? So muni iyang ikaduhang pangutana. So like I said, before going to the second question, magdepende gyud unsa nga dokumento, unsa nga papilis ilang gikuptan. Kung sakto nga dokumento like a deed of absolute sale, unya notaryado, sakto, wala gi-forge, wala gi-maniobra, then binding gyud tong dokumentuha, maglisod tagbawi ani, no? Pero kung dili public document or naay mga discrepancy kana ma-question na nato ang maong papilis or maong dokumento. Ikaduhang pangutana, usa lang ka farmer ang akong mga ginikanan, aning yuta nga napalit namo. Unya, wa pay titulo. Asa man mi mahimong muduol. Pwede ba nga kami maoy mo pahimo og titulo ani? Pila man pod ang magasto. Okay. Farmer siya, meaning to say, posible sa akong pagsabot, agricultural land ni, under ni sa tenancy law, sa Department of Agriculture or Department of Agrarian Reform, no? So, kung nagpuyo mo anang yutaan, nagtikad ang imong ginikanan, basin mo qualify mo as tenants, and basin pwede mo muduol sa Department of Agrarian Reform, nga to sa ilang legal office, then has misamis, para siguro mahusay mo, ug maklaro ninyo ang dokumento kung unsa gyud estado ug unsa po'y standing ninyo anang maong yutaa ug pwede ba ninyo makuha og balik or pwede ba mong makapapanag-iya sa luna nga gitikad sa inyong mga ginikanan. Unya, ayog inang farmers ra. Farmer kay asa man mig pagkaon ug way mag-uuma ug way mga farmer, no? Each job aning kalibutan na guys equally important yun in town. Kay di man pwede, no? Og kinahanglan tag abogado, kinahanglan tag doktor, ay nagkinahanglan pud tag mga ubang trabaho pod, no? So ayog yung inagra na ako di ko musugot ana. Farmer ang trabaho sa imong ginikanan, ha, baby? Ikatulong pangutana, asa man mi angayang muduol aron mahusay ning yutaa, nahadlok na manggod kong makasala akong maguwang tungod lang aning yutaa. Tinuod gyud. Usahay mo gyud nay makadagubot sa pamilya, sa relasyon ang kaning yuta. Kay mahimo na manggod ning hinungdan nga mahakog, matintal, nga di na manghatag, manlinlang, mangilad, mamintaha, no? Nga hala, adto ra magud si yuta tanan punta ngano maghangol-hangol man ta anig wa gyud tay katungod ani nganong mamugos mang gyud ta or nganong manapaw or mangangin man tas ubang tao, no? So, well, if you ask me, pwede ka muduol unta lang usa sa Department of Agrarian Reform, ipa-check dito. Pero klaruha usa kung unsa imuhang mga dokumentong gikuptan. Sunod, pwede siguro ta muduol og pribado nga abogado. Dala ang inyuhang mga papilis ug dokumento. Kay para ma-advisean mo kung pwede ba na mapatituluhan, kung unsa po'y status ana. Kay, di ba, sa una, lain-lain man gyud nagproseso ang atuang panag-iya sa yuta. Now, kung nanunod ta ani or gipalit man gani nato, noon niya wa nato na pa-transfer, kinahanglan nato ma-transfer ngadto sa nakapalit or nakapanunod. And of course, di man na automatic kay naa may mga buhis nga bayran sa BIR ug sa munisipyo or sa syudad kung asa na narehistro ang maong yuta. Di man gud na automatic, naabot tay obligasyon no sa atong gobyerno nga naabot tay bayranan. Now, kung pagpatitulo wa pa man ni siya title, I will be very honest with you, need gyud tag abogado. Dako gyud kay nig trabaho unon, no, kay na may mga daghan nga papilis ug dokumento, mukuha po gyud tag geodetic engineer, kay kinahanglan man tag tracing cloth, lot plan, subdivision plan para mapatituluhan ang maong yuta, ha? Kaya tag abogado gyud ani, bebe, ha? Ikaupat og katapusang pangutana, akong uyuan, wala raman untay daghang storya, pero iyang asawa mo'y grabe kaayo makadalag yaw-yaw. Unsa may angay na mong buhaton aron mahilom ni siya. Agoy, husayon lang gyud na ninyo kay parinti ra manggod mo, no? Sit down na ninyo unsa gyoy angay, pwede bag mag-compromise agreement na lang mo, no? Magpinirmahanay na lang mo unsay inyohang masabutan duha nga di na lang unta mo magkadisgusto or
maguba ang inyuhang blood relationship. Kani gyud usahay baya nung kaning mga inlo mo gini makadagtigaw kay di kibaw mo lugar. Nya mura bay maguna-unag sulsuls bana or asawa murag yung mo'y tag-iya. No, hinaot unta nga kita mo lugar pud ta kay kita bas hindi pud ta gusto butan pud spikas ba. No, nga napod tay mga issue sa pamilya nga kita-kita ra gyud unta ang angay pud mo desisyon. But para mahilom siya, I think kinahanglan gyud na ninyo husayon as a family. Or di gani adto mo barangay, og di gani Department of Agrarian Reform, or mukuha mo og abogado nga mugiya ug mutabang ninyo paghusay. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.